Uy, buwang ka daw, ipangitabi ako si mama. Mo ba? Gikan pag ikaw nagbanglo sa balay. Mama, kikikan. Kabawa ba ni mo kita? Mo ba? Ikaw noon, gapita ang ilok. Kaninoon siya, gikugang ang biti. Nyi, ura may kakaligo ang buwang ay. Agoy! Ay na mapagaway, dula alang tagpulis tunggab. Sige, ako abal. Panago na mo dito kaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amo tago sa likod mo'y abal. Kisa mo to? Hala. Ginoo ko. Sus, ang dinosaur ang way libang-libang undi eh. Mag-ubay ko ng magic-magic na. Kalit naman itong ingon nato nga naingon og. Amo tago sa likod mo'y abal. Hala, basin balbal to. Ay kapris baliti. Ginoo! Wah, kuratan mo no. Tigula nga ba og basta naman ka? Nakaanak na ka? Basta naman ka? Ay, morig apon baog. Hoy mga ami, ali mo, kay naang baog. Pailaila tamo tanan sa akong amigo. Ang tigula nga baog. Pitang ilok, kugang ang biti, siway ligo-ligo, og si bahog hita. Kamo, pangaligo mo, kay masuko ang Ginoo. Di masabtan yung baho. Pag page care, panglugod, kaligo, panghugas. Pantog na yung nang may hugas. Ho? Di mga ka pangilo? Diri mo gitugikan tong baho, oh. Pantog lang, naraman dahil yagit klan diri. Hoy alien, ngano naman ka dire? Isundan mo na katong anghit nga baho. Uy, tigulang nga baog, nama di ka dira. Ikaw na alien. Pahagbi. Gakos-gakos, regalo. Usa na yung style lang nga. Aw tuod, sampungin yung mata, kay kwaon ako, nas baliti. Ay sa, pagulat lang diya. Si Ilyet tagag regalo, sigurado pud ko ba tagaan pud ko ato. Unsa ka ni ihatag? Hala, kahon. Murag siya kahon do. Murag siya kahon. Kahon na siya? Kahon na siya, ha? Tarong ba kahon na siya? Tugani ko. Di ko magsaba, abre sa una. Ako ba? Sabri style way ako Yes. Sulod na sa balay. Abrihan na to ang murag kahon. Sulod na mo, ang mailawit mo'y baog. Na, baog yun di ay.